Hello mga idol, tudluan ta mo kung unsaon ni pag putol ang botilya. Putlon ni siya himuon nga baso. Nga ang gamiton kini lang panapton. Ako ipakita ninyo saan ni pagputol. Before nimo pilion ang panapton nga imong gamiton sa pagputol sa maong botilya. Pilion nimo ang panapton nga dili mo kulo og silaban. Reha niyo. O dili sa mukulo. Kani mga idol, ayohon nimo og baat nga kanang dili siya maghiwi. Dapat imong tarungon ang pagbaat. Ayohon siya nga dili siya mahiwi. Imo na siyang tangtangon, imo siyang ihulom og gas. Imo siyang ihulom og gas. Ayohon nimo nga kanang ma-absorb gid ang gas sa panapton. Tapos imo na siyang ibalik. Dayon pagbalik nimo, ayohon nimo nga dili siya mahiwi. Kay kung mahiwi siya, mahiwi pud ang pagputol. Unya ang portion nga dili putlon imasang trapuhan nga dili siya mabutagan og gas. Kay kung nasay gas masunog pud siya apil sa kalayo, mahiwi pud ang ato ang pagputol. So tarungon nato, tarungon og maayo nga hiwi aron ang pagputol dili hiwi. O diha na kung wala na ibasa sa gas ang portion nga maoy ipabili nimo, mo na imong trapuhan. Dayon ato na nandagkutan og kalayo. Ato ang careful ta nga walay hangin, kay kung naay hangin mahiwi pod ang iyahang pagputol. Pakyas mga idol, kay gihangin man. Siguro patay na putol pag yun. Gihangin man siya, murag pakyas yun, dili tarong ang bangag ang pagputol.